We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Bayugan City ug San Francisco sa Agusan del Sur Province. Sa may buntag. Mayong buntag Sabjil, ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Rizal ug Siocon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, karong buntaga atong kamustahon ang sitwasyon sa usa ka backyard hog racer sa Cagayan de Oro City karong adunay ginaatubang nga African Swine Fever kun ASF, si Jimmy Moyong. Samtang say ato makauban karong buntaga sabang usa ka first time mom diin sa iyang pagbuntis. Nakuha pa niya nga mag-pole dancing. Paunsa kini nakatabang sa iyang pregnancy. Kanatong sayron kauban si Mami Lian Abigail Horda Nunez. Og sa Best Talk, makauban ni Atty. Resi ang usa sa Starstruck Avengers nga si Kapusong Jello Alagban. Og una ka na mga kapuso, subay sa pagsaulog sa International Women's Month celebration, nasayod ba mo mga kapuso kung kinsa ang first Muslim Filipina nga midaog og international pageant? Siya si Sharifa Arif Muhammad Omar Akil o mas iladong si Sharifa Akil, ang kauna-unahang midaog nga Muslim Filipina sa Miss Asia Pacific International nitong tuig 2018. Si Sharifa nagikan sa Libak, Sultan Kudarat Province. Una pa man kana, gikoronahan sab si Sharifa og Mutya ng Pilipinas 2018, Mutya ng Sultan Kudarat 2016, Mutya ng Prisaa og Mutya ng Libak 2015. Mga kapuso, sa pagsaulog sa International Women's Month, makauban nato this morning ang usa ka first-time mom diin during her pregnancy mga kapuso, nakuha pa niyang mag-pole dancing. Paunsa ni nakatabang sa iyang pagbubuntis. Kanatong sayron kauban, si Lian Abigail Horda Nunez. Mami Lian, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ang mami na karon? Ay, maayo kayo ko, Argel. Maayong buntag. Well, thank you so much for accepting our invitation or for making time with us this morning para ma-share po na mga experiences isip o sa kang first time mom. Pero before na ito istoryahan ang imuhang pagiging first time mom, unsa ba nag-inspire sa imuha nga nahilig ka sa pole dancing? Nagsugod lang yun to sa gusto mag-try. Nagsigi ko og ingon sa akong friends na mag-testing ta o testing, and then giganahan me, and then we never stop going to classes. So nahimo kong student, nahimo kong teacher, and then nahimo kong performer, nahimo kong coach, and karon nahimo na kong mom na naga-pole dance. Katunay mo na kang Correct. pregnant no, si imuhang first baby karon. Ngano ka naka-decide nga ipadayon gihapon ang imuhang pagpo-pole dancing? Well, lisod na siya iundang kay for 6 years, 26 naman ko karon. Naanad akong lawas na katong exercises na ginahimo namo sa pool. Di na nako siya malimtan, and murag mas nagasakit ako lawas kung dili ko maglihok. So kato na lang akong gina-workout. Kay pag pregnant ka, kinahanglan mag-exercise man gihapon ka. Pero paunsa ba ito nakataba imuhang pole dancing to keep you well during sa imuhang pregnancy? O wala na ba kailain yung mga exercises na gihimo during sa imuhang pregnancy? Well, don't get me wrong, wala mi pole sa among balay ha, pero ang ginahimo nako kay ang mga conditioning exercises, mga strengthening exercises, na mga drills namo muna akong ginahimo. So, every time na sa una man god kung mag-dance ko, mag-pole ko, ma-happy ko. So, karon pag pregnant ka, kinahanglan happy ka. And so, ginahimo na ko siya para ma-happy ko nga pregnant, and then healthy gihapon. So, kato, floor exercises lang siya, strengthening sa pelvic
area ingana ka ng mga pwede lang pud himuon sa isa ka pregnant woman. Naiuban nga cases no mamilya na ang uban gina-recommend sila ang mga OB-GYN nga maging bed rest lang para no maging healthy sila ang pagbubuntis. Pero ikaw ba nag-consult ka daan sa imuhang doktor before ka nag-continue nga mag pole dancing o mas naging careful ba ka tungod kay buntis ka unlike sa unang wala pa ka ginadala sa imuhang tiyan no? Yes, good kaayo oy, nag-consult ko and ang akong OB is isa siya ka perinatologist, ibig sabihin nag-specialize siya sa mga high risk na pregnancies. So, yung approach sa ako, even though I am physically active before pregnant and even karon kaya kayo na ako gihapon na buhaton maski pregnant ko, ang advice niya sa ako na no lang, dili lang daw, ano lang daw ko, mag prenatal yoga, ingana. Pero medyo gahi man ko. Confident man gihapon good ko. Actually, ang maternity shoot kay na ako sa pool. Pero ang akong mga gipanghimo dito, very easy lang yun na tricks kanang nothing harmful. Pero na-feel ba rin mo nga na mas naging healthy ka o mas naayo imuhang maternity o pregnancy nga naga-pole dancing ka that time? Yes, kasi it's important na fit ka na pregnant, dili ka pwede na maglingkod lang forever, na maglamya-lamya. Tapos, naka-help jud siya nga, no? Number 1, ang pain tolerance yun ka na. Pag nag-pole ka, sakit yun na. Sakit na imong singit, sakit imong muscles, magkabunog-bunog. Well, pag abot sa akong labor, wala ko gisakitan. Tingara siya, and then strong yun ko. Was it a normal delivery ba ang imuhang pagpanganak? Sadly, no. Nag-deliver ko via cesarean section kay as we know in every pregnancy na duha ka lives na naga-matter dira. One is the mom and the other is the baby. Well, the mom, which is me, sa akong part, okay kay ko, ready kay ko mo endure sa pain sa pagpanganak. But akong baby naga-decelerate iyang heartbeat katong 6 centimeters pa lang ko dilated. So wala na, kailangan na namo siya ipagawas maskin pagkaya pa nako. How was the experience nung bisan pa man buntis na ka to that time pero napadayon gihapon nimo imong hilig sa pole dancing? Well, pag mahal mo, ipaglalaban mo, ana. Kagataban mo. Ang difference lang yun niya kay dako akong tiyan nga nagasaka kong pole. Kay katong nag-maternity shoot me, 7 months naman ko ato. Maka-climb gihapon ko, I know it in myself. Ang tiyan lang yun, nagbabag siya bang, hindi ko kasaka. Kaya di na maabot sa akong tuhod ang pole. And very successful nyo kay safe mong nahimo nga maternity shoot nimo. And now, kamusta ang first time mom and kamusta sabi mo ang baby karon? Healthy may pareho, recovering well, and my baby is paspas iyang pagdako, bugat na siya. Ingara gihapon. Pero since CS, dili pa ko pwede makabalik sa akong ginahimo na exercises kay heavy gyud to siya. And karon no, sa una tong single ka pa ka, pero karon pa unsa ka nag-a-adjust sa pag-take care sa imong baby isip sa first time mom? Sige lang ko gihilak. Really? Wala man di tulog kay 2 months old pa man akong baby. So dawaton lang nako na muna gyud ni akong new life kay new mother man sad ko, mura ko newborn gihapon. O pero bisan pa man karon na last time nga nag-pole dancing ka, karon ba nga nanganak na ka, wala pa ka nakabalik sa pole dancing? Wala pa kay basic ma-open ang time. Oo. So di pa pwede, maybe 6 months I'll be fine. Pero would you recommend ba ang pole dancing sa mga other po yung mga pregnant women with syempre advice po no og consultation sa ilang mga doktor? Kuan, big no. And great to hear that. Og karon no, as we celebrate the International Women's Month, unsa imong message of hope, imong inspiration sa tanang mga mommies labi na sa parehas nimo nga first time mom? Mommies, it can be really hard. I know, especially we are only at home with our babies. Ang uban pa sa ato ay kapuli or kaya yuta kagawas and makabuang siya usahay, it affects our mental health, but we have to hold on. Kaya nato na mommies, the women are made for this. Trust in yourself, trust in your body. Pat dili gyud nimo pabayaan ang imong health gihapon. And do not worry if dili mo balik sa dati ang imong lawas because who cares? All types of body are beautiful. And of course, ang inahan, isa na siya ka sacred na calling na gihatag sa Ginoo. So
ang lawas sa inahan, grabe yun. Imagine, nagpagawas ka og another human being gikan sa imong lawas. You are a goddess. So ayaw dyan ako nauna ang imong lawas. Important is you and your baby are healthy. Well, indeed, no, wag na yung most important thing, maging healthy ang buong family. Daghang salamat for sharing your story nga kakuhaan kayo ng inspirasyon, labi na sa mga first time maging nanay pareha sa imuha. God bless you, Mami Lian, og your baby and the whole family. Thank you so much. Thank you! Bye! Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo. Maibutag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kadubuntaga atong makauban ang Starstruck Avenger Season 7. Walay lain pa kundi si kapusong Jello Alagban. Maibutag Jello and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Mayong buntag sa inyo, no, mga kapuso sa Mindanao. Okay lang naman po ako. I'm staying safe and staying away from COVID-19. Oh, that's good. And of course, bago natin pag-usapan naman ang iyong Starstruck journey, would like to get a glimpse naman of your life off camera. Ano ba ang hilig na gawin ni, of course, ginagawa mo everyday, no, sa bahay? Okay, so yung ginagawa ko po ngayon dito sa bahay is mahilig ako magluto. Yun talaga yung nagiging palipas oras ko dito. Tapos workout, mahilig din po ako mag-workout. I'm staying fit as I can para anytime na magkaroon po ako ng projects, I can be at my best. Ano ba yung favorite mo na niluluto naman, Jello? Siguro sa favorite na niluluto, it's garlic shrimp kasi may mga twist ako nilalagay. Pero yung madalas ko talagang naluluto is sinigang na baboy. Wala, nagutom na kami. Para gusto namin tikman ang niluluto dito. Kaya nga Eto, sa journey mo naman ngayon now that nandito ka na sa GMA Network, how supportive ba are your parents naman, Jello, sa tinatahak mo na journey ngayon? My parents are super supportive po. I'm so lucky na sila naging parents ko kasi ever since talaga lahat ng gusto ko sinusuportahan nila. Ayun ko, ito. So, when we know that you grew up also in Iloilo, right? Siguro Yes, kung po. kami mga taga Mindanao would like to go to Iloilo, saan mo kami pwedeng dalhin? Actually, maraming pwedeng puntahan sa Iloilo pero the nearest is Guimaras Island sa Iloilo mismo. Doon yung pinakasikat na Guimaras Mangoes, which is the sweetest. Tapos yung mga mag-island hopping, ang gaganda ng mga places doon, which is Instagrammable. And sobrang saya lang ng ambience pag nasa Guimaras ka po. Wow! And I think in your past interviews, nalaman din namin na you're not just into modeling, nag-male pageants ka din, and now acting. Is this always your passion ba, Jello? Ever since bata ka pa? Siguro po, natuto po akong mag-entertain ng crowd when I was 14, 15 years old po kasi yung pinsan ko po, DJ siya. And sobrang natutuwa lang ako pag nililook up siya ng mata ko. And sabi ko, gusto ko rin pasukin yung ganito. Pero sa different side na lang din ng entertainment. So ayun, pinasok ko po siya. And ayun, nag-pageants, nag-model, lahat pinapasok ko po. And in your list of goals this 2021, sino-sino yung mga gusto mong makasama or maka-eksena sa pelikula or sa teleserye? I think that would be Mr. Paulo Contis po. Kasi mula pa nung bata ako yun, si Mr. Paulo Contis na talagang pinapanood ko. We are still a fan ng Bubble Gang. Ako at ang family ko. Yun yung nagiging bonding namin every Friday. Palagi kaming nanonood ng Bubble Gang. And ever since talagang ina-admire ko na yung facial expressions, kung paano mag-act si Mr. Paulo Contis, talagang sobrang nakaka-amaze kasi sobrang galing niyang magbuhat sa sarili niyang mukha. And now that, when you joined Starstruck, ano naman yung naging motivation mo or driving force mo naman, Jello, to stay in the competition? I think it would be it's my family na talagang nasa mindset ko palagi. I want to make them as proud as they can. And I'm doing my best palagi para magstay sa ganun. I'm sure marami ka ring mga natutunan. What are some of your realizations throughout your entire journey sa Starstruck? Showbiz isn't easy. Yan po yan. Maraming
competitive din na mga kasabayan mo. So, you have to prepare always. Talaga mag-training ka to stand out. Always do your best. And always be open for more learnings. We're also enjoying a lot of your TikTok videos. Jello, please invite everyone to follow you in all of your social media accounts. Okay, so you guys can follow me po on TikTok at Jello Alagban and Instagram at Jello Alagban OFC, and yung Facebook ko po is Jello Alagban lang din. Thank you very much, Jello. It's been fun to talk to you this morning. Daghang salamat. Okay, so thank you so much din po for having me today, GMA Regional TV. And maraming salamat. And that was Kapusong Jello Alagban. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ning bag-uhay lang nakasunod na ang African Swine Fever kon ASF dinhi sa Cagayan de Oro City ug nakaapekto gayud kini sa panginabuhian sa mga backyard hog racers. Busa karong buntaga, atong sayron kung kamusta ang kahimtang sa usa ka Cagayanon hog racer nga si Sir Jimmy Moyong. Sir Jimmy, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, magbuntag po sa tanan. Sir Jimmy, unsa ba ang istorya nga nahimo kang usa ka backyard hog racer? Sa pagsugod, kuan raman buhi-buhi raman para ihaw-ihaw konsumo. Ihaw-ihaw lang na mo. Pero kadugayan kay murag okay man, mo ang gi-expand na mo. Pila na pud ka katuig, sir, isip usa ka backyard hog racer? Dugay-dugay na mga 2011 sugod. Pero tagsa duha, maura na siya. Unsa sab kadako nga tabang sa inyong panginabuhian nga naapil kamo sa programa sa Department of Agriculture? So far sa pagkakaroon, dako gyud ang natabang niya sa among panginabuhian kay halimbawa makabulto kag baligya og mga bakten. Makita gini mo ang bulto pod niya halin sa baboy. So ang ideya na mo rolling, baligya palit og bahog. Tapos ang sobra gamit sa panimalay. Sir, pila pud ba ang kasagara ihap sa mga baboy nga inyong ginabuhi? Kasagara gaabot siya og 60 ka buok. Kay kanili 5 ka buok ang anay, so magdungan na siya panganak. May tagpulo, tagbusi, 14. So maabot sa hapit mag 60. Ginabaligya ba ninyo kini o ginakonsumo? Sa karon kay daghan naman baligya na gyud ang plano ani baligya na gyud. Lahi pud to ang para konsumo diri sa pamilya. Sir, karon nga aduna nay ASF sa syudad, paunsa nimo ginasiguro nga dili maigo sa sakit ang imuhang mga alagang baboy? Actually diri sa amo, mintras nga wala pa ga disinfect gid may 3 times a week. Ispang disinfect. Tapos nami putbat sa gawas. Tapos dili pud may gapasulod og basta-basta gapasulod karon diri. Tapos diri sa amo, murag lagyo man pamalay diri, tapos lagyo man diri ang manay mga baboy. So medyo safe kami diri. Basta wala lay makasulod sa amo nga naay ko. Unsa pud ba ang imuhang ginapakaon sa imuhang mga alaga? Purely feeds tanan. Wala ni say lamaw, wala ikon feeds gini siya tanan. Sada kaayo, sada og karne, walay nipis ang tambok. Pulos gid siya, sulit kayo ang karne niya. Sukad-sukad, sir, wala ba kay mga binuhi nga nagkasakit? Wala ko kaagi pag yun nga nagsakit nga kuan nga namatay. Depende siguro sa pagatiman yun. Tungod sa ASF, unsa ba ang nahimong epekto niini sa imuhang panginabuhian? Karon lisod kaayo kay tungod sa ASF dili ka basta-basta nga makapagawas pa sulod og baboy. So samot na karon. Medyo delikado ang panahon kinahanglan kuan gyud siguraduhon gyud nga walay sakit ang baboy. Sir, ugaling maigo imong mga baboy sa sakit, aduna ba kay laing panginabuhian nga madaganan? Kung in kaso man gyud pananglitan maigo man gyud siya sa sakit, wa na magitay mahimo kay na naman. So sunod lang tawgon sa kuan sa gobyerno tapos napa may laing nga panginabuhian pag gyud gawas aning baboy. Naman may mga yuta nga gamay, pwede kuan. Gamais man po mi. Itanom po mig mais.
Last sir, unsa ang imuhang mensahe sa mga susama nimo nga backyard hog racers nga gasagubang aning ASF? Amping lang yun. Tapos di gyud basta-basta magpasulod. Tapos kung unsa man galing makita nato nga nay problema ang baboy nato, i-report gyud nato diretso sa City Vet. Kay para nga mapasaka baka na pasakaan og technician para masuri sa diretso og unsa bagyod. Tapos kinahanglan ya ampingan ginato nga wala dili gyud mataptan og sakit. Disinfect gyud mintras nga wala pa disinfect gyud diretso. Daghang salamat Sir Jimmy sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi sir. Okay, amping po tanan og daghan pong salamat sa GMA og sa tanan-tanan nga tanaw og sa kapareho na pareha na ko nga nagabuhi og baboy amping gid tang tanan. Sa walang pusong napadayon gihapon ni Mami Lian Abigail Horda Nunez ang iyang hilig sa pole dancing sa iyang pagbubuntis aron nga magpabilin ang iyang positive outlook sa life. Hinoon, dili kini recommended sa uban pang pregnant women. Samtang Jill at tambag ni Sir Jimmy sa mga susama niyang backyard hog racer nga kung adunay mga nasinating sakit ang inyong mga alagang baboy, gilayong i-report o ikonsulta kini sa City Veterinarian's Office. Sayang mga kapuso, dakong tabang gayod gi kapusong Jello Alagban ang iyang pamilya sa iyang journey sa Starstruck. Busa, ato pa siyang suportahan sa iyang mga upcoming projects dinhilang sa atong kapusong estasyon. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mother Teresa nga let us always meet each other with smile, for the smile is the beginning of love. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com og mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.